Ready? Go! Hi guys, this is me again, your friend Jelly Food Delivery. So karon na po mi sa Agna no, and today is February 13, no. Yan buntag paron, mag alas 8 na siguro, and na dire ang mga kaigsuna no. Hi. Hey, hi. So, akong i-vlog sa inyo ha ang among kanang event unya sa mga young people. Nami feeding unya uban ng mga bata diri sa Malbog. Kaya ko mga mga invite kay na youth fellowship unya naman mag-games pud sila. Say hi Jared. Hi. Hi. So, ang among mga happenings karon ako ipakita sa inyo ha no. Hi mi amor. Hi. So, dito si mama. Hi mama. So, sa pagkakaroon, no? So, naay mga karong buntag, ang mga ibang buhat. Ay mga nang laba, dito no, ibang labahan nila ang mga hapol. No, dara. Kisa ni si Nina? Imo na, Tresh? So, nagunsa ka, Juda? So, lang yun, ang laba rin mga si Nina, no? Ay, mga habol din. Mga habol siya nga gamit sa modern house na gilabhan lati. Hi Che. Hi mo Che. Hi Che. Tinadir na sila Kuya Jo, nagama na sila og kanang kuan. Nagama na sila og unsa mo? Nasi Karen dire oh. Nagama na sila kanang hayhayan. Kay para hayhayan sa mga habol. Si Adjo, nato si Nar. Dan mo ang mga happening karong buntaga. So wala pa may pamahaw, no? Diyan to sundaan ron, Che. Atong tanawon sa kusina kung sa to sundaan. So na dire si Kisi. Hi Kiss. Hi Te. So na dire si Isel nagluto. Wow! Wala may lagi tong sundaan ron, hotdog lagi. So hotdog day ang among pares sa spaghetti. Ay pares sa spaghetti. So, amo adeng kuan feeding on niya spaghetti char social pang feeding mo sa ni. Hi Mai. Tunata diri noy pamalakasan buwad. Pamalakasan. Say hi siya. Hi. Hi. So nami hotdog diri no, bahinon na to inya ta pila-pila tate. Hotdog. So na sila mi amor diri, nagpractice sila guitar. Kaya gusto si Ade nga mahimong guitarist soon. Oh yeah! Gian. So nata diri no yung mga gamit sa parlor kaya magpa-gupit si Nar. So dadala ta diri razor. Kaneng! So magupit ta karon, di ba nilobat? So, wala pa na 593. Pana magupit na ta. Boys buhay stand. No. For the sake sa hayhayan. What? Ang mga naong. Rag, excited mga hotdog. Janet, Sia, sumay ka. Hindi ka na hotdog. Sinong may gustong hotdog? Sige, gawin kayong hotdog. Ito ko no eh. So, nahuman na ang hahayan ni Kuya Jo, no? Kung unsa kay, kung mamugto ka ni may maunay quality. So, na, gitrapuhan na ni Nar para mahinlo. Char. Go, Nar! Laking Milo yan. Ay, laking Chucky. Ha? So, dara ang mga yahay, mga habol. Tanawang sa naglikon mo ni Ron. I-check natin yung quality anong hindi mo Kuya Jo. Oh, nag-hi-hi na sila, no? Oh my gosh, thrilling! Ito, kaya na eh.
my gosh, tingog. Di warning na to, te. Char. Mga model sa surf. Meet Nimoy. Ano siya ang hero nila Telvi? Ah, nidagan. Ito siya si Nimoy. So, for this time, nag-init ang tubig, no? Para sa mga mamainit. Wow. Natin, diba kasudangan din. Mga imported kayo, gikan na siya o Japan. And as you can see, nagamit na itong hayhayan, no? Nga perti kaligon, yun, oh. Hayhayan, no? Mga habol. Wow. Perti kaligon. What? Na yung model na to, ano si Mama? Model sa surf. Ala, nanangag, sinimoy, ang sinilas! So, nangaon na si Mike, kagada na siya. Rastasyon. Huh? So, nangaon na din sila. So, guys, tao man namin pangaon, no? Then, nakita niyo si Tricia, no? Nag-ilis na siya. Char! Kay, mudong di ay sa Bible study dito sa Igagaw ng Elbiato ilang Kuya Herman. So, ako matanawon no kung ever makauban ba ko, maka-video ko sa ilang lugar. Kay ilang lugar dito ilang Kuya Herman is nindot kaya siya, overlooking kayo kaya nasa pinakatap ang ilang balay. So, nakita niya si Kuya Jo, no? Nagtuon siya kasi siya man ang modala dito og Bible study. So, managhugas, inlo na itong banggiras, ang banggiros. So, mauto na ako mapatanawan sa mga pahitabo dire sa Hagna, sa ministry dire. So, muban ko kasi. So, muban ko din siya, dila kay Herman. Sa tangan na to, muban mo na ako. No. Magupit ko mininarin niya. So, What? so, nag-prepare na sila, kay padong na sila sa Bible study. Ha? Kaya ka, Telvin, ha? Nagulat nila silang pastor, no? Asa man yung pastor? Kadugaya man kayo yung pastor, oy! Ay mo na din. Padong na sila sa Bible study. Ano yung raming bilin? Ano nilang pastor, oh. Padong na sila. Ika mo uban, oy. Ana. Sa color. So guys, alawnan ano niya. Wow, ano may sabon, hubas naman. Mga ono may ani. Panit. Panit na lang nabilin. Hala nga tong luto pud kay the cooks. No. Limo lagang hoy. Challenging kay tong panit turo no. Nakatog man ako na. Bantay. Kesa nakatog. Ayan, so. Nakatog ang gabantay mo nang among luto na brown. What? Kapit na gawang lang gamay mabiko. So, let's go na then. So, kapit na mag-start ang youth fellowship ng competing na rin mga bata. Uy, hi Justin! Hi! Noah! Hi, Noah! Hi! So, mga bakanon is kuhaon pa sa medyo para makanis siya din sa mauwaw. Then, nag-prepare na tao ka na. No, ako magpaganoon sa nag-prepare sa namo. Natugay ko na si Mama o. Saan Mama? Ay ka ng kuan. Para sa spaghetti. So, dara ang taang kuan. Spaghetti. Pumoto no, spaghetti ang ato kuan ko ang ato feeding sa mga bata o sa mga youth. Dan ang ubang mga youth ito pa sila sa taas kay kuan sila kadin nag-ready para sa mga bagong youth mabunda ron. So ako mong tanaon. Hi! Wala set up. Ato ang leadership karong alas 3 na magsugod din ang time karon yes. Magalas dot
no, then hapit nahuman na mikriban. Ano mga youth? Say hi dong. Hi. Good job. Yan ay mga bata diri. Hi, Day. Hi, hi. Hi. So, kung sila ipiding na to inya, wala pa naman kauban, eating. Wala pa diri mo. Ayun. Hi, Jess. Maulat na. Snap. Wala pa nabutan. Mama! So, makita sa mga bata ko. Tara sila! At laro, masakan sa padong. Wow! Hi! Uy, unsa naman yung mga so, mana ang kids room din, no? Kaya, kids kingdom. So, mana yung design sa lang kids room. Gamay pa kaya lang design. Murag, kuhan pa ka ng empty pa. So, nagbanig lang ni dire kay wala pang months siya time. So, nagbanig sa lang. Kanya, natay ko na rin, no? Improvise blackboard. What? So, natay whiteboard din mo. Yung teacher, hi, teacher. Hi. So, mo nila mga student. Mo na itong bagong student si Sophia, si Princess. Hi, Princess. Hello, hi, Princess. Dati mga talk mo. So, gilahin na to dire. So, gilahin na to mga bata na dire sila sa ubo, sa down. Yung mga youth is dito sa taas. So, hindi ka mga bata. Then, naman mga youth. Yes. Hi. Hi, youth. Asa si Kuanday Maricel? Mare sila. So, dano si Leonard and si... Wala ba? Wow, magkagira. Si Giselle, oh. Tingnan mo dong. Si Jirel. Si Reniel. Si Gerson. Si Leonard. Si Ganugard. Marianne. Mana sila? Waiting pa ba? Patricia! Si Isel! Ate Rason! So, nanginom na sila daan of tubig, no? Tara, oh. Yuhog sila taman. Okay, round down. Hallelujah! What? Para makipag-fellowship sa mga staff. So before anything else, gusto na ko i-introduce na myself. Ako si Narciso. Pwede na kayo doon. Eko man mo, eko. So, niabot na si Pastor
hinugasan. Then, nag-prepare na sa sudan para karong panihapon, no? This is isda. Kamay na lagi din. Tulingan. Then, mo na niya nabilin sa ito ang snack sa mga youth. Kaya na dito sa i-prepare na kanaon na to. So, na dire ang mga snack i-prepare. Wow! Wow! Napasituyo. What? Naisuka. Man lang drink. Tingnan na sila kay tagaan sila. Ay! Ay! Next time! Uy, wala kutsara na. Ay, naday. Kaon sa mustard. Kaon sa mustard. Okay, lingkod. Mabalik na mga on mo. Mga yun, there's gawas na kuman yung buwas pagkaon, dinari mo mo na akong nila. Salamat. Be, kasi kalamhan nga mo magkaon, be. Oy, so, sa may mag-ibate nga na kalami ang pag-ibate. Sa may mag-ibate diyan, karon ni Manard. Niel, sa may mag-ibate, Niel. Lahat, sa ibate naman natin. Ah, ano mga girls dito, oh. Tapos sila. Uy, wala mag-imot, Cheng. Ano, mag-diet ka, Cheng? Gamay, pagkali ka diet na ka. Siya may gipag-ibate, Cheng. Huh? Ano, makanikaw, Cheng? So guys, namin dali sa kitchen showcase area, no? Sa dining area kay Naong Minamor. Si Minamor dire, si Gigi. So dara ang mga pagkaon. Muna na nabili, no, sa mga spaghetti. Wala pa kakaon ng mga bata. Kay 2 ra ka kilo ang napalit. So hopefully, nga sunod ako tag-budget. Kasi mahimo na ng tulog tungaas. What? May tao, so. Kasi lasa, de. Huh? Ako ang spaghetti, guys. Siguro tungkol sa ketchup, pero fives na. Basta kinahatay spaghetti. Thank you so much. Number 9, start with number 5. Yan na ba? Ha? 4 pics in 1 word? So, nagduwa ng mga bata. Enjoy kayo sila, ay. Uy, ang pagkaon ako ni Maika. Ito, number 9. Kaya 4 feet. Banana, uy. Game time, may Technomarine. Be, ang spaghetti, be. Ay, kaya mag-practice naman di ay, no? So, wala sa Thai games. So, nahuman na may leadership, no? Then, alam sila is nag-practice. Sa personal chef. Ang huli na yung mga yun. Wala na yung remaining na. Wala na itaw. Ganihari may games sa mga youth. Ano nga games? Usara ka game, number line. Kung nanghuli na sila, ambot na apsan pa nato sila. At ang tanahon. So, nara sila. Asa na sila? Ano sila dito? Okay, layo na sila, no? So, di na takaapas. Ito mga bata. Nanghuli na po ng uban. So, hi! Hi! So, daghang bata ganiha. Dan na po yung mga youth, mga lalaki, o sa kababae nga. Youth nga bisita. So, mora to. Ang mga happenings today. And forever. Wala pang nabiling na pagkaon. So, namin diri no nagtaratan. Yes. So, kada 1 piso. Hoy, nindot mo na basilin. Pwede mo nang basilin, nindot mo na check katong kuan, katong Oy, nang-apply ba ako ni for face me? Da. Vaseline. O sige, sa bayi pero giundangan naman ako. So guys, namin diri na nag-scout may kung saan mapapaputi sa mong lawas. Oh, kali pud bae. Na conscious mi no kung unsay color sa mong panit.
Mito nag-prepare mi karon para sa akong panimbahon karon alas 6 media. Si Ma'am Enratan wala lang siya kapkaon. Sa bahay. Minawit sa ha. Magilis kami dire. Oh, mo to. Oo nga, nakaday ang matagusa. Datong buhay ka Diyos. Amen? Amen. So, daghan nga mga katawan ganahan di musik. No. Yan lang gusto nga mo awit sa Ginoo. So, sa panahon na sa tiwali, panahon na sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, makalipot na. Amen? So, isan pa lang sa pag-inisip,